presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Ngagon adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon. Dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama! Kinigyapo ng inyong Kuya Joel Binsi kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga George. Kini gibutag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si George. Pangando yun mo magtiayon nga makabaton og anak pero sud sa upat katuig na mong panag-uban, huwag yun may katatugahig anak. O kung ano nga ang problema ko ni, ingon ko doon yung mga panghitabo. And angry silence the day where love has been. George! Natukan ko doon. George! Huwag na ka, George. Lahir yun. Doon na natin anak ko. Kompleto itong pamilya. George! Kung doon na pagkino... Oy! Nang mata na niya ka! Jorge! Kimburger ako nga. Ang George, gayon mong Jorge. Jorge! Basta ba, nabungol na ka niya? Nanay! Isukas! Day? Nga nanay? Kisa mo nag-text ni mo, imo ning uyab? Duyab ko! Taka mo gawin! Di na ka makapamakakay ni anay ebidensya. Pataka man ka? Ipataka, kinsa ning nag-text ni mo ha? Nay ay, hi beautiful. Kinsa ning nag-text ana? Ikaw o siya? Wa lagi! Pataka man gawin! Unsa lagi ni? Unsa buti pasabot aning beautiful? Asama! Kala! Unsa ba na siya kala? Dili mo na beautiful! Unsa day? Unsa day na? Battery full! Ay, bibi na good. Huwag makunutas imong eyeglass, biya, bibi. Oh, no. Tanawa kung saan ako. Oh, battery full, di ay ni? Hibaw na siyang gi-charge na diya. Yup! Abi na ako, beautiful. Bisag beautiful pa na, kinsa man dahi giingnan og beautiful. Ako? Huwag ka mabuang niya. Sorry na. Naghinubra yun na imong kasilusa na. Ang was lugar. Ang bi, kaysa may di mabalaka, anak. Nga wagod ko kahatag ni mong anak. Basig nangita kag laing babae nga makahatag ni mong anak. Hello? Hal-hal ka na da. Hala na pangalamot ito. Mapangganit pagmatay mo. Ngita na yung kagubot. Malamot ako, di ba kaligo dito? Iyon na ni ka-insecure ako asawa. Huwag nakasabot kayo ko tungod kay huwag mong gud may makabaton ng anak. Huwag nabalaka siya nga basig adto ko mangita lain na makatag na kong anak. Pero sa pagkatinood, huwag itaong ko mabuhat o dili maayo. Kay pinangga ginagawa ko asawa. Pero mulagi, maglagot ko sa ikibisag unsa ni mo pagpasabot. Musibaw yun ang iyang ka-insecure. Unya to? Ay, dili man noon mariba. Nga tungod kay wa mo'y anak, mangita na laglain ang usak ninyo. Kung mahal ninyo ang usag-usa, dili gud na mahitabo nga magluib ang imong bana. Kadaghan di ang mga uwi anak
Unya nga nung hangtod karon wa pa man sila pa man gyapon. Wa man magbuwag. Kana tungod kay pinangga man gud nila ang usag-usa. Mao ba, Mari? Oo, kanang bata gud Mari. Nindot pud kaayo na sa gamay pa. Pero ug mudako na Mari, labi nag nutubag-tubag na. Makaingon lagi ka nga, si bawaan pa, may pagwan ako giutong sa gamay pa. Depende raman sa guna sa pagpadako sa bata, Mari. Oo, depende ra sad noon. Pero dili gyud na ni mamalikayan, uy. Madato, mapobre, naagyo na ng problema ha. Mao nga, mas maayo pagway anak. Ako lagi, makalagot kayo ning anak na ko usahay, Mari. Ay nga naman, Mari. Na, kusog kayo, mutubag. Kusog pa kayong mangutang sa tindahan. Bisag wa-siguan, mangutang lang gyapon. Nya, maproblema na inigbayad. Aw, sige anad po na nimo sa gamay pa, nga mo isuguon nimo permis tindahan sa pagpangutang. Oo, doon, Mari. Ano na diha, inyo ra gihapong sayop. Ang mauwaw man sa kuga, ako'y mangutang, Mari. Anong gutang mauwaw man ka, uy? Mangutang magay ng gobyerno nga daghan kay kwarta, kita pa. Mausad noon. Pero para na ako, Marino, mas ninot kit unta kondo nami, anak. Kay inikabot sa panahon nga matiguwang na, managko na. Kinsa may muagak nato kung magalisod na ta, ang atong bana, utro mo po ng tiguwang nasad. Mausad noon, Mari. Nabito ko'y kaila, Mari, yung igsuon ko no, wag yun ko no sila'y anak. Unya. Sa batanon pa sila, mag-away sila, magbugno gid kuno sila sa iyang bana. Pagkaidaran na, kung mag-away sila, maglilabayan nag mga butang. Pagkatiguwang na, kung mag-away sila, magpininsingay na. Ha? Kuya wagod. Oo, magpininsingay na sila sa ilang mga sungkod. Sa ito'y. Maunay pait, Mari, kung way anak. Kay kung napa sila'y anak, ang anak may mupatunga dayon para kung mag-away sila, uwangon. Unya kay wa may anak, kisa may muuwang silang away. Mauna na. So, nindot gyud nga naagi anak. Mauno, Mari? Mari, suma ba? Inyo na ng akong anak, Mari? Sabo ka da, Mari, uy. Mura ba kang naghatag og pan bahog-baho? Bitaw, Mari. Problema kay kuan ang akong anak, Mari. Uy, kamasupilon kaayo. Aw, agwanta ha. Kay inyo man ang anak. Lisod man sad og laing taw ang kanang mapurisyo anang bataa. Disiplinahan ang inyong anak. Kay og di na ninyo madisiplina, aw, kamoy paludhon, ana. Mari. Di man ay so nga nung gulguol marana. Di man na contest god. Kung ang uban diha, di sila kaanak. Aho niya. Kami wasad pa. Paguwat lang, ihatar ya po na sa Ginoo nimo. Malugi pre, pero makasina kay pre, kay parehas ni mo. Bisag na nindar kag tempura, pero malipayon kay mo kay amay kay anak. O ingon ko ami anak, kalit ra day anak. Ito na ami anak pre, pero malito sa mga bataa po kiat kayo. Depende lang yun sa mga ginikanan po pre. Ako pre, dili sa ingon nga pagpanghambog ha. Kana lima na ko kanak, pero biyag lang maldito na pero buutan as pag tinuod ng pagkaanak. Mayo gani kay nakaya ni mo pre no? Ha? Saan kaya mo? Kanang may ang imo panginabuhi. Manindar ko tawag tempura niya, limay mo anak. O taon pre. Alili siya yung paghambog pre. Habis ang nindal ko tipura pre. Pero ang ako mga anak, usa naampod sa snusipod. Ang usa na sa Twister. Ikatulo na sa Carlos. Yawag siguro. Ang ikaupat na si Tio. Ha? Ang kadang kinamanghura na ako pre. Naara sa Bilyana. Puro sila na eskwela, pre. Wa, nindag di pura, kadag mura ng pagkilimuts. Karaan na, pre. Karaan na. Bungot sa ito, pre. Day, largas ako kagayan, day. Unsa imong giingon, mag-unsa man ka dito? Ay, pada ko sa among dako-dako dito, kay dunay trabaho dito, kay na problema lang ko sa lang mga empleyado ba. Ako mo ipada dito. Pila mo sa kakadlaw dito? Totoo ra.
Pero ug man akong duha ka adlaw, uli dayon ko. Unya, ako rong usad ay diri. Sige lang kap. Muli raman bitaw dayon ko. Lisod sa lugar kong balibaran. Ang football niya ko. Wala ko trabaho. Sige, alas amang ka malarga. Ugma. Pagkaugmaan na, may lagkadahin ko sa Cagayan kay na problema lagi ang among branch dito sa among kompanya. Kunya pala may sugilanon, nahuman sa kong trabaho dito, nasito na ko ang problema dito, ipauli ko. Pero mapit sa kusbahay sa ako igsuon nga, dugay na kayo nga wa may magkita taon. Ug sa akong pagbalik. Day? Ay, Dong, may kinauli na ka. Unya, kumusta iman imong biyahe dito? Maayo rin. Kisa di mo kauban? Si Angel ay. Da Angel, bless auntie ni mo. Bless ko, auntie. George, kinsa ni bata? Anak mo ito na ni Manoy Isko. Kinsa man yung isko ba? Ako maguwang god. Maguwang, duha raman mo kabuok. Si Manoy Tulio ug ikaw, unya patay naman si Manoy Tulio. Anak na siya sa igsuon na mo sa gawas. What? Singan? Kato ko inahan, so patang pagkasal sa kong papa, naanat yung anak daan. Kaya paangkan man to, mama na ko, unya pagminyo nila sa kumamahan, o na kami manitulyo, ang ilang duha anak. Ha? Nakatiman pa mga ni Manoy na isko ni Manoy Tulyo. Kaya mamagito yung among ka na magwangan. Mao ba? Oo eh. Ang tungan, minyos Manoy isko, o tuwa na si Manimuyo sa Cagayan. Mauto nga, niagay ko dito sila ha. Kung magwangan akong anak, hapit ko dito. Ay, namay nakilala niya dito sa among trabuan. Unya ka, naglisod ng taon siya kay laliman ka nga. Unong ka buki ang anak. Yang ilang po yung nabuhi. Mananggot ka taon. Ha? Mao ba? Oo, taon kay. Niya kami sa Angel, kani siya. Mauran ni kugihan kayo nga magtuon. Nga wala kita nung katiwas, mga akong gida din kay ano na ko patiwas sa eskwela. May na lang maka-eskwela siya dire kay palalitag makatapos na siya, makalampos na, makatrabaho, o di makatapa na siya siyang ginikanan. Mao ba? Kaya dito kaya ako sa siyang ipahimutang ha. Angel, dali. Dali kasi mong kwarto. Auntie, huwag makaon di, auntie. Karoon na yung mga ondaron. Ato sa butang na yung mga gamit dito sa kwarto. Dali, alit sa nga rin. Oh. Pag-umangkon gid ka itong George Bataa. Uncle, pusog na ko. Dili na ko. Di na ka. Sige. Pahawayo na dito sa mong kwarto ha. Kay karong hapon, manlakaw ta. Palitan ta kasi mong sinina, mga gamit. Kay karong sunod ablis klase, ipa-enroll na ka na ako. Salamat, Uncle. Sige, lakaw. Pahawayo na dito sa kwarto. Ikaw? Uncle? Ay. Day? Imo bang itutukan ng bata? Ay, ako lang giobserbahan. Kundi bata maproblema ang bataa, kay basig maldita kay na. Basig kusog kay na mo tubag-tubag na ako. Day, ako paniguro ni mo nga buutan kay ng bata. Lahat na siya sa ubang mga bata nga niya din ni syudad. Sure ka? Wa man tayo anak, day. Kitagaan anak sa Ginoo, anak sa kumaguwang. Mao nga, dili na tayo magmahay. Sige day, mula ka unang koron ha, kay mag-duty ko, ikaw na bahala sa bata ha. Ay, si Pasag din ha, pagkanaan ang gut mo na yan ha. Oo, Dong. Sige, Dong. Sige. Arila ko. Auntie, naitawag sa gawas. Marag na ay gipangita. Ha? Kinsa man? Ambot ko man ko kailanan ni auntie. Sige, pasudla. Auntie. Ay, masuko man sa rin yung bataa. Pero, ambot, Anong kang dili kay gaan ang akong dugha ng bataa ay? Ay! Hello, yan! Uy, bayot! Di alagi ka! Nagunsa ka din oy! Okay, gitagaan kong Merlinda para videoki, oy. Nya, ipaagi ko na ka diri, kay dad-on ka.
Karon mag-video kita? Oh, good! Pero, kadiya, Dragod. Kisa man tumiabli na ko sa pultahan. Ah, kato. Anak man kuno to sa igsuon ni George. Ha? Di ba ang iso ni George si Tulio man? Katong namatay nga giurom? Oh, mao bitaw. Unya, na din siya anak nga babae nga. Puros mo to lalaki ang iyang anak. Anak kuno na siya sa igsuon nila ni George sa gawas. Sure, uy! Lagi, mo na sa ni George nako. Saba ka diha. Lagi, oy, di mo ka mutuon ako kapoy bet nimo. Ay, tayo paragon. Asam tong bata, ah? Padular ko nga rin. Nga naman, oy. Tawag ka lang, padular ko. Angel! Oh. Angel! Nga no, auntie? Bayot ka na, oh. Mau na. Hala, uy. Hala, uy. Hala. Nagdudag yun ko. Nagduda nga unsa bayot, uy. Dili ka ni anak ni George. What? Ha? Sorry. Angel, sige na. Balik ito sa kwarto ni mo, sige na. Oh, auntie? Hala, Yats. Huwag ka makabantay itong bata, Yats. Ngano di ayot? Ang yang dagway ba? Ang nahong Yats. Kay... Murag si George. Yut. Ang sa pagaday, milakaw day ka? Gibiyaan na ni mo bata din yung sera usa? Ano day? Suko ka? Adi ba? Ang ako... Ano naman ang busuko ko? Mo magsulti yung daan nga milakaw ka. Mo ka masulti. Iba mo ka nga ni ay bata diri bantayanan. Kaya nga naman. Mabalaka ka nga way mo atiman ang imong anak. What? Ay na lang ta, George, oy. Bisag kisay pasultihon. Kanang bata anak na ni mo sa gawas. Halos na ng mga tao din is ato. Kung sila'y pasultihon, pulos gyud niingon nga liwat kay nimong bata. Busa, di na lang ikahibong o ikalalis pa. Kanang bata klaro na kaayo nga imo lang anak sa gawas. Ha? Imo pa kung patuhuon nga anak ng bata sa imong igsuon sa gawas. Ay na lang ta, George. Klaro na kaayo. Mga mas may pagbutok na lang kas tinuod kaysa imo kong bakakan. Pagsulti ko no, anak na mo sa gawas o dili. Tubang! Yeah. Hapit yun ako makulutahe ang bayot. Kay, ako na hibawaan nga ang bayot niya may nagpalakaw tabi. Nga kuno, kining bata ako kuno rin anak. Muna akong problema ron kay ang ako asawa. Diligid mo to nga ako to pagumangkon. Anak sa kong igsuon sa gawas. Nagtuog yun siya nga ako ning anak sa laing babae. Karon murag lahit na kanyang tinagdan sa bata. Saan kay buhat to na ko, ani? Palug na bagi ko ninyo kung saan mo may pasultihon. George. My God, daw sa Good morning, tanan. Dodong Pedro. Good morning, Ate Jijen. Good morning. Good morning. Bam, good morning, Bam. Hello, good morning. Oh, abi na ko, anak ko ka. Nasa dito dong, ma'am. Oh, Ate Jijen. Hello, Ate Press! Hello, mga mama! Dako kayo, good morning na talaga sa Toledo! Good morning, mga mama! Ano abot kag Toledo, oy? Mandaman ito, Don Pepe, Ate Press! Di ay. Salamat mga mama diya sa mga sa taga Toledo sa inyong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay Taasag Energy. Happy Permi ang mga bata niya. Para sa mga dago, para ni Pedro, Don Pepe Dark Chocolate. O niya, para sa mga magugum-ugum lang diya, OBMS Special, Tasty Fish Cracker, Diamond Yema, og sa Paulitos Macaroni Crunch Kyle Lami. Okay, salamat kayo. Thank you so much. Salamat kay Stanan. O niya, mga bata, padung sa eskwelahan, inom kita Don Pepe Tablia. The best you can natong imno na. Don Pepe Tablia. O niya, kita mga dagko mga mature, dili mature kini mga teenager. O ganahan kag lami pag kayo imong kondisyon sa lawas, inom san mo og dark chocolate. O niya, ugum-ugum sa mo yema special og Diamond Yema special. Atong sinder dong. George. George.
George, o niya, si Ate Pres na pa may Ate Ma dito. Ikaw, sa... Jorge, angga, basta mag-away Oh, lang. kanis George. Jorge. Kinis George, bam, kanang, wa sila anak taon, karong ganda siyang bata, gidudahan siya nga, ang bata, anak sa iyahang bana taon. Anak sa ani Jorge. Okay, Okay. napalakaw man sa tabi ang bayot nga pareha ti kunog naong. Bitaw. Anak yung kuno tong Jorge, mao ni yung problema niya, kaya ang asawa lagi, bam. Ito, sa Smia. Nituos mo nga, di na, sa sultikos Oo, man. anak mo siya. Ito, Sa may buhaton niya, ani bam. Be, pag para na ako, halison pag DNA, mahal man bam, no? Ako magasto mag DNA. bayad po sa doktor. Ipakuan, kung kinsa inahan ato. Day, Mia. Kung kinsa inahan. Kuan ka na ang ug magpa-DNA tinuod kay mahalong bayad, no? Unya ang kanang gingon bitaw sa bayot nga pareha og naong. Dili man na problema kay naman ganing problema naong bisag dili parente. Bitaw Nga samot pa na nga igsuon na sa iyahang bana ang papa ng bata. Tinood na. Sa ganito yung Anggit lang ang naong ba? O, ang iyang pangutana nga, murag ugan at tinagdas bata. Ang maayo ni mga nang buhato ng Sir George, no? Imong panaon ang imong maguwang. Kato maguwang niya nga laki, ang amahan bas bata gulyat. Iyang panaon, aron magka-istorya sila siyang asawa. Aron mutuo, kaya di man siya mutuo. May painanaon na. Panaoni mo, simple kayo, sayo na kanastanan. Panaoni mo, aron makapamatuod siya nga kini, iyang anak, ug siya, tinuod nga igsuon sa gawas. Kung may mo, magdakag birth certificate, kailangan di mahibutang angan sa inahan. Kay, unsingan nga niong, kung ari ka ni kadiri sa Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, verse 1 to 2, mas maayo ang pagbaton o dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Klaro kayo, ha? Mas maayo ang pagbaton o dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Ang imong dalaygong kinaiya ilhon sa ubang mga tao o sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Uti mo na. Kung maayo kuno kag batasan bisag wa kay anak, handumon ka sa mga tao, handumon ka sad sa Dios. Mao na lang to, George. Usa sa mga paagi para nako, imong pasuruyon di ang imong maguwang nga anak sa gawas. O pwede ipada ang iyang birth certificate sa bata, ang iyahasad, aron mabasa niya nga, tinuod yun nga mauningan sa apuhan. Aron dili na siya magduda. Unya, pananglitan, ibutang nato og unsay nga nini, pananglitan og digyod siya mutuo, ana-ana na niya. Naalala di siya mutuo. George, di siya mutuo, George. Siya pisultihan niya, ikay tuo. Kanan lang, George. Parang magkangin na George, sige, George. Uansad, para good way samok Goliath, no? Hindi sa giuli na lang yan ng bata. Ayaw, maluoy na siya. Kana, usasan na skat, kuan, bam, usasan na paagi nga way naalis. Iuli bata. Iuli na ng bata. Iuli na ng bata. Kung gusto silang managop, bam, ang iyang asawa may papilian. Ana na lang. Para way naalis. Ana na lang, ya, o kanang na ang kay daara ba sa nag-ingon nga kanang dili ba kuno ta problema ng bata kung sakali para di maglaba di mo ay uli lang na sa imo maguwang do kay maapektahan po doon yung bata, no? Iuli lang dito kasama napita si ikuha nimo. Ako hinong Goliath makarelate ko no ani noon Pedro. Ano man? Makarelate ko ani kay sa diha bitong kanang nagimo may kanang Bible sharing nya katong usa nga nagpaambit ingon siya nga dito pilutupan ba dito sa biga kada bito mo ang kita sa atlas biga gyud dito nagsinging contest mi sa wa pa may magsinging contest nag Bible sharing may katong usa ka contestant ingon siya nga si Bambina giisip na ako ng ikaduhang inahan kaya kung abi nimo ba mga ko papa ko mama ko mga igsoon wag yun na konsultihe may tungod sa kong bisyo ikaw ra muna po niya nindot po minahon unya, mana lang to, George? Sugod sa gani. Ihato na lang ng balik. Ay, George, ilang kay padaki ng imong problema, ihato na lang ng balik kay kanang na ang... Saan bayuta? Marites, ang bayuta, Marites. Ihato rin gigway kapuslanan. Pre, kung nung Maturang pre, naong kay parente. Bayot. Pareham itong naong pambina. Pareham galing minaw, Pedro, di may parente. Salamat mo,
na natin tulumanon. Kung ako ang pasultihon.